O gyapon yung puwinte mamigos, daghang gyapong naninda mamigos yung mga pagkaunan. Ay tapal-tapal. Nya nabot ko dito sa Robinson. Latagaw na sa tamamigos. Naunsa ba? Laag tao kay sinulog baya. So, isuroy di ko mamigos. Nya mao ni yung naabtan mamigos nga nahunong ko mamigos kay ning bunda kang uwan. Nya lahat ko at bang sa baseline pasilong. So mao ni mamigos oh. Nagsinulog na sa dang pika sa building. Nya naglakaw ko pa dong bunhong mamigos dahil may sa St. Teresa ng eskwelahan. Yan na sa mga tapal-tapal mamigos mo ni siya napasabot nga pista o sinulog diri sa May Century Plaza. Nya nabot ako sa kuan mamigos. Bot asa ni? Basta napasilong ko mamigos sa Metubigan mamigos kay uwan lagi mamigos. Nya nabot ako sa Mango. So mo ni ang Mango mamigos na nasa matrapal. Lahi kulo sa trapal ni mamigos kay Grain. Nya mao gyapon yung puwinte mamigos, daghang gyapong naninda mamigos yung mga pagkaunan. Ay tapal-tapal. Nya nabot ko dito sa Robinson. Kay soroy ko sa Robinson mamigos pasilong. Nya balik ko sa puwinte mamigos, bitaw gikan ko ana sa carbon mamigos ning soroy. Kay ning soroy dito sa Santo Niño nya wa ko kasob mamigos kay nagdako bagpak